Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga Sabado. Ano Sabado? Adlaw na usab karon mga higala nga kining Biyernes. Ayan. Adlaw na usab karon nga Biyernes mga higala no, pizza 31. Ayan no. Pizza 31 na kini mga higala sa bulan sa Oktobre ha. So pizza 31 na kini no. Ay nagkalibog na. Ako mga sakop mga higala malibog dayon no. Relax lang. Okay no. O niya unsa man tayo ato kuan bisig-busy na ron mga higala no. Kami dire sa Ayungon bising-busy na mga higala amo nang gi-check dito sa sementeryo para sa mga kalihukan ug mga adlaw no. Unya ang mga kuan pod ang mga debuto pod sa All Saints Day bising-busy na pod kun unsa na poy atuang kanang hikayon ug mga adlaw na unya ang kadung uban pod nagbiyahe na no. Dala sa ilahang tagsa-tagsa ka mga sakyanan, nagsakay na og series, barko, ug uban pa kay mamauli na lagi ta mga higala no. Kay dili nato usikan ang panahon nga karong adlaw kuan baya kanang non-working holiday baya no muna no. So padayon ta mga higala sa atong mga kalihukan no. Kami diri karon kong adlaw mga higala 31 gisaulog pod namo ang kining culmination namo sa Holy Rosary Month no. Kaganinang kadlawon mga nang matag sayo kay pagka alas 5 nag Dawn Rosary me, dayon paghuman nagmisa, dayon paghuman potluck in honor of Our Lady of the Holy Rosary no. So mana no manakabalo mo mga higala og unsay kanang historical background ining Our Lady of the Holy Rosary no. Nahitabo ni mga higala ni atong panahon ba nga ang mga Turks no, kini bang mga Moors ba gusto nilang ilugon ang Europe no. O niya ang nahitabo mga higala no, kining ang Santo Papa no natong higayuna nag-organize siya og kanang mga nasod nga maoy making-asdang batok sa mga Turks no, mga Moors, mga Muros ba. O niya ang nahitabo mao nga na purma kining Spanish Armada. O niya nahitabo ang Battle of Lepanto. No, kining Battle of Lepanto mga higala mao kini ang panahon nga diin naggira sa kining naval warfare ang mga Turks ug ang mga Katsila, mga Christians no, pinanguluhan sa Katsilang grupo kining Spanish Armada. Unya samtang nakig-asidang ang mga ang mga igsuong Kristohanon, mga Christians batok sa mga Turks, mga Muros, ang nahitabo mahigala ang mga kababayenan ni adere sa mga simbahan na nagsaulog sa Santos nga Rosario. Ya kaluoy Ginoo mahigala nagmadaugon gyud no, ang Spanish Armada ug ang nahitabo mao nga kanang ang adlaw nga diin katong hitabo gihimo tong usa ka kapistahan no nga usa nga Our Lady of the Holy Rosary no. Niya karong adlaw mao ang kanang gitawag nato og gitawag natong usa sa mga panahon nga gisaulugan nato ang kapistahan sa Our Lady of the Holy Rosary. Dili ginoong karong adlaw no, pero apil na ang karong bulana no, Our Lady of the Holy Rosary, mga fiesta no. So muna nga karong adlaw karong bulana ato nga gigahin kini aron sa pagpanahon sa Holy Rosary Month in honor sa Our Lady of the Holy Rosary. Klaro na ha. Sige. O niya padayon ta mga higala no, ato dayong timbayaon og may mudto nga ato ang talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez
ang atong station manager si Father Ramaata diri sa Sibulan, og ingon manusab si si brother no Elmer Lugatiman din sa may Actin Basay, no, ang iyaha usab nga Happy FM, no, malipayom no kay ni si kuan brother Elmer Lugatiman, sige na magini siyang nagpahiyom muna nga ang FM po niya gitawag pog Happy FM. Mapahiyoman mo. Kumusta na dahil si Pritchie, ang ako ang partner sa ako usab nga apostolate sa kahanginan, no, partner. No, kay kini si Pritchie mahigala ko man ni mo man siya mudawat sa ako ang video, and then siya maoy mo paangay ini sa kining TV og ingon mo usab sa radyo kay kuan ba ta WC mahigala tele-radyo, no, tele-radyo. Ayan. Anawan man na pa-pronounce tele-radyo. Ayan. Murabag siya deli. Ayan. Kina ito tele-radyo. Ayan. Nala, no? So, ato dahil nga timbiyaon, manghigala og may mudto usab, ang ato ang atong kuraparoko diri sa Sibulan, no? Ang ako ang classmate kani adto si Padre Randy de los Santos. Ayan, no? Nala, no? O ako mga classmate, di na kalimtan na. Badahag kalimtan ako ni ako mga pinalanggang classmate. Si Brother Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz, o si Father Dami Hiramis, o nga manusab ang kauban ni Father Tonton, si Father Dodong Ruiz. O yan, o, mga buutan ni mga pariya, mga higala, no? Ngilngiga ini sila, mga walay problema nga mga pare, no? Sige ang trabaho, walay kanang kulukaluya. Ayan, no? Akong classmate sa Cebu, basig mo ingon na po niya ang mga classmates sa Cebu, kalimta na manoon mo. Wala mo kalimti. Si Father kining Kipling Agravante, si Padre John Rom Arna, Rom Narca. Ang manusab si Father Honor Rosaroso, si Father Joseph Anore, si Padre Rosdel Noel, si Monsignor Tingting Angkahas, sa paman, si Padre, sa paman na ang atong limtuman, ay Romy asaning Peter Nicisario, yan, si Mario Atienza, si Father Glenn Banson, si Father Melton Medida, malimtan bagunan nato badtahag malimtan nato na si Father si Father Melton Medida, o ginga man sa kisa pa man malimtan basig mahiubsan ta inig dili nato ni mga hisgutan. Kipling Agravante mo na nga hisgutan naman tanan, no? O nya diha sa Maasin, si Padre Dodong Cordobes, the pianist. By the way, mahigala, no? Kini si Father Dodong Cordobes, may lucky good ning mo piano. May lucky good ning maka-associate ko ni Father Monsignor Rodney Villanueva. O ingo manusab si Father Samuel Papa. O ingo manusab si Father Buboy Villapaz din sa Tagbilaran. Ayan, no? Wala na ba tayo nalimtan? Malimtan gani, pabala ako, no? Aron ato nga kanunay i-shout out mga higala. Abi no ato di ay nga karong adlaw, kan man lagi ron kay nang holiday man, no? Gisaulog man lagi nato ang Holy Rosary man. Sa muna nga mugahing bitag panahon sa atong mahal nga Birhen. Okay, no? Nakada na tama higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Arita sa CBCP News. Malta-born congregation nga mao ang MSSP o Missionary Society of St. Paul, no, nagpahigayon sa ilahang first Filipino priest ordination nga mao si Father Marco Cabantuando. O ayan, mahinumduman nga kining ang presensya sa MSSP din sa Pilipinas 115 na katuig, no? Unya naordenahan kini si Father Marco Cabantuando dito sa Mikawayan, Bulacan. Nya ang nag-ordain kaniya mao si Bishop Dennis Villarojo, usa ka Cebuano nga obispo. Balita mga higala gikan sa Vatican.
Pope Leo XIV nagkanayon, the church does not tolerate anti-Semitism. Kasamo tamo kung saan yung anti-Semitism higala, kini bitawng anti-Jewish sentiment. No, kato si Hitler, kabalo kang unsa ilahang usa sa ilahang dili kanang bitang pagtulunan sa anti-Jewish sentiment. Sila mo yung nagpatay kang Kristo. Ayan, no? So mura og muna anti-Semitism or anti-Jewish sentiment. Muna nga tingala po itong Hitler nga ipasaylo na manunta ni Jesus ang mga nagpatay kaniya. Kaniingon baya si Kristo nga pasayloa sila kay wala sila masayad silang gibuhat. Pero si Hitler wala gyud. No? Mga German kamo ang kapatay Kristo patyon po mo. Apagkakuyawan ng mga German, no? So ayaw mong pa-German ha, basin po kamo din magpa-German po mo ayaw, no? Anti-Semitism dili gyud na acceptable sa Katolikong simbahan. Ayan, no? Para pa dayon tamang igala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Aboy no, ari na ta sa ato ang tema. Tema nato may igala. Tema. Ang atong tema karon, All Souls Day, History, Tradition, and Significance. Ayan no. Kining All Souls Day may higala, nagsugod kining nga gi-observe dili mismo sa kuan, dili mismo sa tibuok simbahan, kung dili sa kuan lang ni abot of Cluny, no? Cluny, no? Usara kini ka monasteryo. Unya gisugdan jud kini ni Saint Odelo, no? Ang pangulo Saint Odelo ang pangulo kini sa abot of Cluny. Unya padayon kini nga gihimong kasaulugan sa monasteryo. O niya, pag-abot ni kuan kining pag-abot sa 13th century, ang maunga kalihukan gidawat sa tibuok simbahan, no? This custom spread from monasteries of Cluny until the end of the 13th century. Sa ato pa ni-shift mga higala, no? Ni-shift mga higala gikan sa monasteryo ra hangtod karon, no? Gikan ni panahon ni kuan panahon kini ni San Odilo. Unya ang evolution ni mga higala ni gipahigayon kini aron nga sa November 1 kay All Saints Day malagi, no? Ni shift ang focus gikan sa mga kalag sa langit, no, kining All Saints Day, ni focus sa November 2 ni focus sa tanan nga mga kalag nga tuwa pa sa purgatorio undergoing purification before entering heaven. Ayan, no? So gikan sa kinibitang kining primero diri patato sa primero gyud kasaulugan All Saints Day, no? Kana bang ang mga kalag nga tuas langit. Unya ni shift kini ang focus sa November 2 sa mga kalag nga tuwa pas purgatorio, especially katong purgatorio kaan mga no, undergoing purification before entering heaven. Unya si Pope Benedict the 15th, no, nag-allow og tulo ka misa alang sa mga kaparian yan ang adlaw kay panahon man lagi to sa World War I, no? Pope Benedict the 15th ang gisundan ni Pope Benedict the 16th, no? Si Pope Benedict the 15th nag-allow siya og tulo ka misa alang sa mga kaparian yan ang adlaw. No, kay World War I daghan man lagi kaayo mga higala nga nagkuan man nangamatay tungod lagi sa gera. Unya, All Souls Day is now observed by Catholics, Anglicans, Eastern Orthodox. Ayan, no? Abino ako din nga pahasubo sa akong mga kaigsuunan nga mga mananagat din as manhuyod o sa bais, no? Kay katudi ang may kuan ba kanang may spill ba gikan sa ethanol factory nga nangamatay itong mga isda na ginadili na nga managat din na sao na naman panginabuhi sa akong mga paisron din has manhuyod nga mga mananagat, no, nga dili naman papanagaton pero ayaw dyan ba mong supak ha akong mga paisano manhuyod noon kay basin pag makahilo na nya ang nakakuyor ba og inyong ibaligya diri sa tanhay inyong manguha mong isda diyang nangamatay din has manhuyod unya inyong dadon dito sa Bindoy
kay alaw ramang ayaw yung tao na niya nagbuhata ha, kay makahilo ba yung tao na, no? Okay, padayon tao higala. Nyaon sa man ang mga activities during All Souls Day. Kinahanglan kang mo attend og misa, mo bisita ka sa mga lubnganan, unya managkot ka og kandila sa mga lubnganan, no nya, no. So unsa man gid ay ng pinaka-sentro nga kalihukan sa All Souls Day, showing mercy and support to souls on their journey to heaven. Unya, this is the connection between the living and the dead. Okay, no? Bino istorya tagamay mahigala, istorya ra ba? Tumalugan ko sa akong experience ari mahigala. Sa una man God, ang first assignment nako dito ko ma-assign sa Shaton. Unya, usa sa mga pag-abot ko na ako dito, niabot sa akong huna-huna nga mobisita ko sa lagyong lugar. Kundi lang kayong bisita ko sa dugol nga lugar. Giuna ginako ang layong lugar, o ang pinakalayong lugar nga akong giadto mao ang Mantikil. Mantikil, layo na siya. Nga ang nahitabo, mga higala, pag-abot na ko dito sa Mantikil, ang katudi ay nga akong sabot nga pabaloon ng mga tao dito, wala din taon manulti dito. Walay information ang mga taga Mantikil nga naipari nga muangat. So muna nga pag-abot na ko dito, walay tao ang kapilya. So pagkakita na ko nga walay tao ang kapilya, medyo na dismaya ko. Kaya nagtuo man ko nga naay tao. Unya ang nahitabo, tungod lagi kay wala may buhi dito. Kapilya, may gani kay nakakita pa kong bata ditong gandagandagan dito dapit doon sa kapilya. Akong giingnan nga dong asa man dapit ning minteryo. Kaya akong plano, walay tao dito sa kapilya nga buhi, ato na lang ta magmisa sa daghang tao dito sa minteryo, sa Mantikil. So pag-abot ako dito, dili pa hinlo ang ilahang minteryo. Kuan pa, katong kalasangan pa, daghan pa kaayong nawi, kanang ratan ba, ratan? Kuan pag yung kayo, pero taging kuan na, ng usa ato pa na, kakugnan, pag dili ganit kakugnan, kay kakugnan mungbo raman kata yung ratan, di ba ang kuhan kini bang himuunong nawi, dito ko so nangita ko ditong lugar daghang kay ditong mga lubnganan kay gatabundo wa may simento, dito ko nagmisa ko. Bago man akong misa pauli, wala ganit jud ko kaon pag among dito, wala ko kaon, no, aron lang jud nga kining aron jud nga di ko kasi gutom na ba ya ang nga kanang aron ko nga dili ko mapasmo, gutom naman kaayo, akong gikaon na lang kuan ang mga ostiyas nga akong dala, pero wala pa makonsagrahi, no, kay wa pa na may pila ra man kabuok ang kuan mo ako ra man usa itong usa di kay wa mo kauban atong pagkaadtuan ako. So ang nahitabo, daghan na kayong ostiyas nga wala mang konsigrahi. Muya akong gipaniudto. Dahil inom kong tubig, pauli ko. No, anak. Untoy ako ang experiensya. Nilipay rasad ko gihapon. Sa giingon na itong hapit ko mapas mo. Pero pag-abot sa may balastro, na may na mga baligya na dito. Kanang balastro, mga tunga-tunga na sa Mantikil o sa kining Shaton. Dito, di ko malimot na aman dito po tao dito nga di paila siya ang galingon nga siya si Mayong Lago. Si Mayong Lago, no, giingon siya nako sa pader, ikaw pare man kaskuan pa din ko. Oo, pagkuman ako dito di pagkaon na po lamang po ko niya, pero dili na dyan ko kay gutom kay nakakaon naman ko sa mga ostihas nga ug tubig. Pag-abot ko dito na uli na ko. So muna akong experience. After mga 2 weeks, di ko malimot, doon na iniadto na ako nga tigulang nagpasalamat. Niingon siya na ako, nga pader, salamat kayo ha. Niingon akong uyuan, salamat kuno kayo. Ano naman? Salamat kuno kayo kay namisahan kuno ang yahang lubong. Anak nang nabinditahan. O mo ba? Sa mga imong uyuan ron? Siya, patay naman padre. Uy, patay na di. Ay niya, diyon sa mga pagkabalo ni mo nga nagpasalamat siya. Gipadam gud ay kuno siya nga pasultihan ko nga salamat kayo. So ingod ni ana mahigala, no, kini din ato mga nangamatay ba,
kanang atong mga paghimo dako day kay nila ng kalipay kanang atong pagbisita, kanang atong pagpabindita og daghan pang uban. So no muna say mga ako ang testimonya kabahin lagi sa pagbisita sa mga lubnganan. Kato accidental naman gito kay murag kuan ra pud kay gusto siya. Kana bang gituyo ra pud Ginoo nga walay tao dito sa kapilya kay aron makabisita ko dito. Naman to nga sige na kung bisita na dayon kada mo adto ko dito sa bukid doon lagi mga panahon nga mo bisita ko sa mga lubnganan. Ingon na no. Sabi no, dinala sa dakutob ha. Ya ay mo kalimot og mga adlaw ha. Ay ato day pahinomdom dai ninyo nga mag-andam ana ako dyan i-explain og mga adlaw. Ako nang i-explain og mga adlaw. Daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.